Asam na mong kantin dada. Asa na? Ako ning lawig sa unahan tay. Uy, dali, ako rin lawig ka na. Ayaw dali, kay mga layak ka ng sagbot na yun. Ato na bungto na ko ikan. Ilawig. Bibi. Ari lang ni tay. Dili na lagi. Jesus, ako lang guning hakutan ang mga pagkaon ko tay. Di ko gustong malayo ni sila kay mga wagtang kawaton pa nun ni. Waton ba, oy? Kamtaon ka, oy. Bibi ako rin lagi, anak. Aliwan ni kantin ko ko'y kaon. Ari lang Unsa man taon ka, oy? Ina ako ra, anak. Wa lagi mangawat, dali, way mangawat. Ay lang Ako- ako layo tay kay. Pwede ra ma dagang pagkaon diha tay oh. Ako pa gana sa dadaan, maniwang gyud Sa daghan man sa ning kantin. Be, di maliwang yun. Ako ko na ipang tugay bisag asan. Daghan Ay, ana agi na mo ko, oy. pagkaon oh. Patuon ako, ha? Sikla ka ron. Gaya ka ko una. Di ilan taga ako rin mutugoy, anak. Ako man ning kanding. Ang sa'yo mo? Magtumanay ka sa mong gusto. Gusto mo kumakita sa kanding permi. Sagdi lang ko tay. Sagdi! Sagdi! Nay! Sagdi! Nay! Ha? Usok ka! Nay! Lucha! Naunsa naman sa naging siya? Si tatay ay nalapay. Manumbag pa yun. Ano ang taong ka manglapay, mangkay, manumbag, unsa man ka, naghangayan magnani mo si Androy. Ngayon. Unsa pa man din imong gibuhat? Ano yung nalabayon? Sumbakon. Wala sumbako na. Ano man taong Pag sumbak pa na ako, wala. Bunog na sana. Kabarog naman ikaw dito, kagaliho. Nanang labay na po nay ay. Nawaw. Og naulo pala. Ha? Kanyara. Ito sa unay. Kanang imong anak nasalig na kay magpahaba dahil nimo dahil kaglaban. Tay. Gikuan kong tatay mo, Roma. Naong niya. Unyag ba tinuod na be? Maulo na, mabok lang o. Hala, layo kay tong lungsod. Be, unsaon na nimo? Ha? Unsa naman sa inyong gilalisan, good? Kiniliging kanding. Iya laging dadong kanding dito sa layo nay. Nya kusog ra ba kayong kawat karon? Ano? Ano yun mo ito? Kuya, tali, nga, may sagbot tali. Mo na ipakaon ini mga Unsa sagbot. di ba tuon ni mo ni tay? Dili sagbot mga bato ni. Supak pa ka. Uy, Linsyo. Ay na lang pagbuot. Ay naghilabti si Andoy. Kay iyam ng kwartang iyang gipalitan ng mga kandinga. Sagdi siya. Mao. Bantay di man pagka-atiman ni kanding, ha? Tusukong ko ng kalimutan, gini mo. Ikaw sa Andoy. Tanawa sa bud ng mga sagbot diri, oh. Mabusog ng mga kanding ni mo diri. Ibalin-labay na sa kaniganit ko, eh. Lawig. Di man ako kagagbay ang mga sagbot diri do. Gusto nga malayo ni mga kanding nay. Ano, mabusog na sila diri. Sige lang gud kay mangumpay man pag nila. Nahala, ikay magbuot. Paghinay din na, paghinay. Bantay-bantay din na, ha? Oh nay. Doy, Ma'am. may bawa na ba kasi imong buhaton? Ay kabalak ka ma'am. Dili ni nako biyaan. Paminaw, good, Doy. Sige ma'am. Ayaw, good, ibuwag sigot ani nila, ha? Nakasabot ka? Oo ma'am. Digyo ni nako siya pasagdan. Tingalig mailan is uban. Daghan na ra bang nakakitaan. Maon na. Pero nagtuo ko nga malipat gid sila. Pero gani, una agad gani makaila. Ayaw ba yung paglangan sa pagkahibaw na ko, ha? Hawa na problema ma'am. Part, sima-sima saan ni Part? Nah, Dessert Part. wa ko'y gana, utda na. Labad ng una ko. Saan naman sa'yo plano ni mo? Sus. Nugon lang itong mga plano. Ato lang iusikan. Kinsa sa time di ba Part ngayon nato rin may tabo ay? Sa puro mo sa kapalpakot. Sige lang kagadali. Kung sa ibutan. Wa kita na himo. King nasayad sa tandaan. Di siya ito mapakyas ulo eh. Mao gyud. Hindi man las lang ta Part. Ilang. Di lang ta bawas paglaom. Ang sugdan tanan eh. Nga tong buhaton. Madto ta sa bangko. Sigurado mo gyud ang
mubalik to sila. Ato nang atngan. O mandutli, kuplan man kuno. Ay, lagtuan ng mga istoryahan man nooy. Walang yun siguro kaigo ang gapusil nila. Unsa makato sila, no? Mga tulisan o unsa? Mubalik sa to sila sa bangko, Pard. Pasay siguro nga, mangandam sa to sila para na to. Mausan natin susihon. May tingali da nga muhiklin sa kadito sa ilang tiya ni mo busyang. Kay tiya ni mo nabalaka na kayo. Way kaso na ko man nooy. Ay, lang pabalak ka si Tiya. Mayra kay ko pagkabutang din eh. Di man gud paring. Ako nabalaka sa guy. Wa man gud dinhi ang atong mga kaparentihan. Ang baga natong kaparentihan, tuwag dito sa ilang tiya ni mo busyang dapit. Wala lagi kaso lagi man. No, kaya di man sada ko'y kontra ng namusil. Dili mo guday. Ang ako gud. Ina lang si Tiya man no, nga mo adto lang ko dito, mo duaw raw niya ko, pasagdi lang sa niya ko din yung diri. Ma'am, Oh, matoy. niya si Tatay Dimit, ma'am. Wara ba diri to eh? Di ba, tuwa naman na sa inyo si Noy Dimit, kay di na ba namubuwag ni Laklak? Wa man dito sa mua, ma'am. Silaklak raman itong usa dito. Basin doon na rato'y gilakaw. Pauli rato sa inyo eh. Kaya nga naman na ito eh. Ingom ko, Senyor Sibyo, nga mga grupo sa mga batanon o sa mga bayot, palihokon dayon. Para unsa man day na? Anong palihokon man? Katulig indo ka taong armado, ipadakop gyud ninyo Sibyo. Doon na yung mga pulis nga nangabot, ma'am. O ipadakop gyud ang duha. Maayo no na aron. Way daw tang mahitabo na to din eh. May na da. Sige toy. Uyog ganti ka. Adto ta sa barangay hall kay tuay mga batanong gapundong dito. Paring. Wala din na. Uyog ta. Ay ko. Ini tukiyak siya. Ay ko sa din eh. Sige, ma'am, ari sa ma'am. Dana toy tungkol. Amping pa rin ha. Tay! Ay, hindi ka da. Para ko nakita mo. Ang mga grupo ba sa mga batanon, o sa mga grupo ng mga bayot ay ba? Patuon ninyo Sibyo. Dito na bugikan dong. Hoy, gusto ko ba ito kung sige yung ipangita ko? Ipangita ka! Ato sa barangay hall. Hoy! Ay, pilitin laklak ha. Pita dito kay Moro Matutusa. Sabot yung bagis laklak. Kailang na maglihok yung mutanan. Hindi ko gusto na magbiyagaw na din eh. Lihok ko kami nyo. Lihok kami talang nyo. Lihok na kami. Baag yung mahulong. Nagganap. O, siyempre ako na balita na hindi ganun yung mga terorista. Kaya, inubugi atong bang ito. O, ako na balita. Ano naman? Ako dito kita ang presyo ni Roy. I-asta nyo ko dito. Isa ko yung armas. Pero, nagigit, kinanagan mga buwang. Wa pa, abot lang. Asa ko palawag ka ini. Ay, man doon yung inyong ingo na mga batanon na inyong ipandam. Tuwa lang inyo. Daghang kayo ito sila eh. Pero wala yung armas. Ay, nag-iskot-iskot ng mga pusil. Ang akong gusto, mangita mo laing paagi, nalilig gamito ng mga pusil. Kanita ka doon siya. Ani? Ako Tama na, tirador. Ay, di man yun kay hastang mga tanod, nangandam naman sad. Ang mga grupo ni Valentin, ganang tanod na to, wala na hinungdan. Ang akong gusto, ang tanan malihog yun, na magkasabot-sabot, tanan na haron usahin, buhaton. Ano? Muluyok man yun. Basta imong mando. Di mo duha-duha. Kaya nang lanugma, Igo. ang tanan, mutambong yun sa meeting ha. Okay! Bebet! Hooray! Kaya ato yun ang batuko na tanan, kuntahon ta yun na. Batok Di mga na mo, pulisan! mundangog. Kunta nila, hanto din na sila mapukang. Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay sinyo! Mabuhay! Uy! Andoy! Uy, Tatay Dimit. Uy, Andoy! Di naman lagi ka. Sungkuha ang mga bayot at tumasakop. Nga naman. Ay, gusto laging butanaw si Don Silvio na tong tanan. Unsa? Okay,
Nahinayak mo kung panghambog ni Don Silvio nga, kitang mga kabayutan, mas abtik pata ng sakop ni Valentin nga mga nagyaiya lang. Di lang ko moapil anak sister oy. Ano ni magkamuapil? Mga bayot ramang kay tan-aw ni Don Silvio. Unya ikaw, unsam di ka, di ka bayot. Di ko bayot oy. Oy. Kani adto, ingangkon ka nga bayot ka. Nya karon di na. Di lagi ko bayot. Unsam di ka? Bayot eh. Sabi ay, tana. Patutusong ko ng mga bayot, dali na. Ay sige pa, sexy diha, uy. Soong diha. Dali ba? Di ko pwede mulakaw sister oy. Anong dili man pwede? Na ako yung mga gipang bantayan oh, mga kanding. Agoy! Buhi na, oy! Pwede man na buhian. Tana. Di lagi pwede sister. Okay. Oy, Doy. Nagsabot ng bita, Doy. Ayun intaw gubang atong gisabutan, Doy. Na. Kawato niya na akong mga kanding diha. Tana. Uy, sister di lang lagi ko sister. Ay, tana, Di lagi lagi. ko bayot. Agoy, sinuko. Di bayot ko taon. Uy. Oya, may kay kabukay kiyay lubot ni mo diyan. Okay ra lagi na pero di Tana. Ano na game ka nga? Delikado di kayo, maglakaw-lakaw. Kuyaw, good. Palit na labak ng lubot ko ang mga armado nga tao. Gusto kong kaayo. Eh, pastilan. May ganiin tao no. Wa maunsa sila sa tatay o si Andoy. Nagtuo man sila nga ang tuyo oras mga tulisan, maura sila si Buni ug si Simon. Ano man ko no? Unsa sa milang tumong? Mao lagi na nga, o man antay kontra sila sa Bunig Simon eh. Ang pangutana, unsa may tuyo sa tulisan nila? Di ba? Mao lagi kalibgan ni tatay, hasta sila si Buni naglibog sad. Ay, in taon, wa man intay hinungdan. Kung ilan ako ano ng duha kay mga pobre ba na sila. Mao gani nangaukay ang mga tao. Kay basig malakip sila ba? Ang hadlok. Na, kung mo nang storyaan, di na kumulakaw ako rong usaw Ipadaong pa na ko sa bahoan, mingaw, biya kay naagianan. Mahadlok na ta. Bitaw. Kinahanglan magpauban jud ko aning tatay og ni Andoy. Sa buta daan si Andoy. Aron ihatod ka kada buntag. Lagi ako siyang pagkabalaka, Mr. Yaa.